Moabot sa 34 ka mga baruto nga giadornohan sa imahe ni Senior San Agustin ang misalmot sa fluvial procession sa Cagayan de Oro River ato sa kapistahan sa syudad kun Higalaay Festival kagahapon Agosto 28. Ang mga baruto gikan sa nagkadayang grupo ug opisina sa gobyerno lakip na ang mga barangay o pribadong sektor. Gipangunahan sa mga personahe sa Philippine Coast Guard, PNP Maritime, Safer River Life Saver Foundation Incorporated, City Disaster Risk Reduction and Management Department ug City Tourism and Cultural Affairs Office ang fluvial procession. Sakay sa mga baroto ang giant religious icons nga gilangkuban nila Senior San Agustin, Santa Monica, Berhen sa Kota ug Our Lady of Mount Carmel nga nasaksihan gyud sa mga deboto. Doon say gipahigayon nga blessing sa sapa sa mga sakyanan ug mga operator niini ug alang sa mga biktima sa bagyong Sendong. Nanguna sa Higalaay Festival si Cagayan de Oro City Mayor Clarix Uy, kuyog ang konseho ug uban pang opisyal sa lokal nga gobyerno. Busa ang mga deboto ni Senior San Agustin, gikalipay ang pagbalik sa tradisyonal nga face-to-face nga pagpahigayon sa lisgutang prosesyon. Gilauman nga magpadayon na sa mga musunod nga tuig ang pagpahigayon og face-to-face nga Higalaay Festival activities ubos sa kasamtangang administrasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.